2 Samuel 4. Sa pagkasayod ni Esboset, anak ni Saul, nga namatay si Abner dito sa Hebron, nawad-an siya sa kaisog ug naluya ang tibuok Israel. Nining ang higayuna mo'y kapitan sa mga pundok ni Esboset si Baana o si Rekab nga anak ni Rimon nga sakop sa banay ni Benjamin nga taga Beerut. Sakop usab sa Benjamin ang Beerut ug ang mga taga Beerut nangagiyo ngadto sa Gitaim diin sila namuyo hangtod karon. Si Jonathan nga anak ni Saul may anak nga bakul. 5 katuig ang iyang edad sa pag-abot sa balita gikan sa Jezreel nga namatay si Saul o si Jonathan. Ikugos siya sa iyang yaya ug mikagyo sila. Og tungod kay nagdali-dali man ang yaya, nabuhian niya ang bata og nabakul kini. Mephiboset ang ngalan sa bata. Unya si Rekab o si Baana nga anak ni Rimon nang lakaw. O sa hapit na maudtong tutok miabot sila sa balay ni Esboset og niadtong tungura nagpahulay si Esboset. Niining higayunan nagpalid sa trigo ang babaeng magbalantay sa pultahan apan nahikatulog siya busa nakasulod si Rekab o si Baana nga iyang igsuon. Sa paghisulod nila sa balay nakita nila si Esboset nga nahinanok sa iyang kama didto sa iyang lawak. Gitigbas nila siya og namatay siya og gilungguan nila sa ulo. Gidala nila ang iyang ulo og namauli sila agi sa walog sa Jordan sa tibuok gabii. Gidala nila ngadto kang David ang ulo ni Esboset didto sa Hebron og giingnan nila ang hari. Ania ang ulo ni Esboset nga anak ni Saul nga imong kaaway nga buot mo patay kanimo. Ang Ginoo maoy nanimalos kang Saul o sa iyang mga anak. Apan gitubag ni David si Rekab o si Baana, manumpa ako sa ngalan sa Ginoo nga maoy nagluwas kanako gikan sa tanang kalisdanan. Ang nagsigilon kanako nga patay na si Saul ug nagtuo nga maayo ang iyang gibalita kanako. Akong gipatay didto sa Ziklag isip ganti sa iyang gibalita kanako. Labaw pa niini ang akong buhaton sa mga taong dautan nga sama kaninyo. Gipatay ninyo ang usa ka taong matarong didto gayud sa iyang kaugalingong balay o sa iyang higdaanan. Karon patyon ko kamo tungod sa inyong gibuhat kaniya o paphaon ko kamo gikan niining kalibutana. O gisugo ni David ang mga sakop niyang batanon sa pagpatay kang Rekab o kang Baana o pagputol sa ilang makamot o tiil. O pagbitay kanila didto sa linaw sa Hebron. Unya gikuha usab nila ang ulo ni Esboset o gisulod kini sa dapit nga gilubngan kang Abner didto sa Hebron.